Mga binati ko mga isuon, kita nga mga sakop sa atoang katilingban, labi na kita nga tigsimba, nini sa kapilya ni San Agustin, sa Del Carmen Sur, mga hinigugma ko ni Jesucristo at mga online viewers karon sa nagalaylay dapit sa tibuok kalibutan, labi na sa mga bulanon o balilinhon nga tuwa sa abroad, nga way kaibigan nga magkadto sa mga simbahan, kundi mag-monitor lang diha sa atong online masses. Labi na sa itong misa karon ng ikadang Domingo sa Kwaresma, kanini yung tanan, maayong hapon. Duha ka butang ang akong ipaambit as pamalandong nato sa mga pagbasa karong Dominguhan. Kay unang pagbasa nag-iskot sa sakripisyo ni Abraham nga diin padung na niyang ihalad sa Ginoo ang iyang anak nga si Isaac. Unya sa Ebanghelyo karon ang pagkausab sa dagway sa itong Ginoong Jesucristo ang gitawag o transfiguration. Transfiguration. Unsa man ang common nga message nining duha ka mga pagbasa karon. Kabantay mo magsumada kini sa usa ka karaan nga pong nga mao po'y opening prayer sa itong misa karon kanang giingon o pagpatalinghog. Kasabot pa man usay patalinghog, no? Pamati na pa usa. Paminaw. Okay? Pagpatalinghog, pagpamati, pagpaminaw. Sa unang pagbasa, napatalinghog si Abraham sa sugo sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, ihalad na imong anak. Ihawa na, ihalad na ko. Matong gagama si Abraham o altar. Padung na unta, lubaon ni Abraham si Isaac. Dahil anghel nga himpugong. Abraham ayaw hilabdi ang bata. Kay nasuta na sa Diyos, unsa ikaw kamatinunanon kaniya. Puros kapatalinghog si Abraham, no? Primero, giinan siya nga, dadaang bata dito sa bukid, isakripisyo, kapatalinghog si Abraham. Unya, testing raman na ito, di man na ito, isukod raman na ito sa kaligon ng pagtuon ni Abraham. Pagpadung na po niya lubaon, dunggabon ang bata, ingon na po ang anghel, ayaw, ilabti ang bata, kapatalinghog ihapon si Abraham. Una sa Ebanghelyo karon, ingon ang Ginoong Jesucristo, ayon ang Dios na Amahan sa pagkausap sa panagway sa iyang anak, katapusang bahin iyon, kini ang pinangga kong anak, patalinghog mo niya. Kumusta man itong pagpatalinghog? Usara ba sa mga problema nining modernong kapanahunan? Labi na sa mga bagong tubo, lisod na doon yung magpatalinghog. Kapantay mo sa mga young generations ron, mubo na sila attention span gani. Kapantay mo na may mga maestra din no? Ma'am Carla, Ma'am Delgado, maestra ni Ma'am Arlene, Maria, sabi bang maestra puro mga maestra ni daghan Kapantay mo mga teachers, kapantay mo, mubo ning attention span sa ato mga bata. Di man na kay pag-unsa sa moderno abot mao man ay trend sa kalibutan. Kana ako gamaestro po sa seminaryo. This is my 16th year of teaching in the seminary. Bisan sa mga bagong tubo, mubo ra kaayo ang ilang attention span. 5 minutes after, 7 minutes after, labi hindi ka kamo mutudlo, di na maminaw nimo. Lisod na ning magpatalinghog ta karon. Mubo na ang gitawag attention span sa mga tao. Sa una, sa karaang panahon, mga ngayon mata magsigig patalinghog. Labi na sa panahon nga uso pag radio. Itong radio sa unang abigon, kanamdam sa una, unong taka, labi na may bagyo, unong takabuok magtapok ang radyo, tagsa, tagdunggan. Kan uyab sa una din sa wapat na kayo, magpagay mga modernong technology kay mag-monitor matagsaan nagdagan sa bagyo. Diba? Kaya nung doon ko ito, lula, dyan, lulo, usa ka radyo, abigon, hinay pa dinggo kay battery, kay kanang naginuton.
Kana bitaw, nanay murag nana ng battery. Kana ibuwat na bitaw ang mais-mais, buwak na to ng bintana unya. Mag-ilog na ito po yung lulo nga bungo po mo ilog po isang di kadungog mo ilog po itong radyo kayo na naghangin dapit sa Surigao, na naghangin dapit sa Cagayan, na naghangin dapit sa Samar. Sige tagpadalinghog. Iskay man ay magpadalinghog. Sa ipon maot po ay padalinghogan na to. Sa una niya ito yung dramang derbote, no? Maminaw ito, alaw na media. Nagdaghang maminaw ito, alaw na media mo, nagdaghang po mga buntis, inigahuman. Diyan mo ito yung dramang derbote sa una. Patalinghog. Ang pagpatalinghog, maunay timailhan sa ato ang pagdawat sa mensahe. Kung nausa ka kinahanglanon, kung kita gustong magpadalinghog o maayo, kanang gitawag o kahilom. Silence. Munang kanang word nga listen o gugto nimo, nailaing word nga maporma, silent. Kanya ang silent po, bungkagon po na nimo, pormahon nimo, magkaporma po kaglaing word nga listen. Usog man na sila. Ang mga tao nga di ka mao mohilong, ang mga tao nga di ka mao mo-observe og silence, they are not good listeners. Muna may tabo diya sa tubay. Kung puro way maminaw sa may mahitabo, gubot pa sa lukot atong pamudyo. Kana bitong bangaman ni maminaw tang asawang sige yaw-yaw. Kana bitong 25 anyos sa kalabay balikon atong sa jo. Sige tag panablik, sige tag paglugod niya kasabaan niya punta sa saan atong dugay na bangaman na paminawon. Di taganahan mo patalinghog anak. Pero kung mo patalinghog ka, naay mensahe nga imong makuha. Mao po ni atong relasyon sa Ginoo. Ang mga tao nga kamao mo hilong, mo na mga tao nga magapatalinghog sa Dios. Mga kining atong pagsimba, islay bitaw tong style sa karaan atong mga katiguangan nga naman to, mayang bitaw to sa ano sa Diyo man to sila manggikan. Kamantay mo matiguang sa unang, sayo sila manggikan. Kasi di man kayo, di sila busy. Gawas nga way sakyanan, gawas nga maglakaw sila, tujuo nila nga 30 minutes before sila sa simbahan. O uban, 1 hour before sa misa, tuon na sila simbahan. Nga naman, maglingkod naman to sila mga tiguang. Kaya maglingkod, mamalandong. O niya, maghilom na. Apil na sa ato ang dynamics sa atong spiritual life. Na, kana bitaw, masobrahan bitaw taga sabaan. Sa may mahitabo, o dyan mo'y musuod sa atong uo. Ingon ang Ginoong Jesucristo karon, ang ingon ang Amahan karon sa atong ebanghelyo o sa mga pagbasa, patalingho. Ginahanglang kamautan o patalingho. Inigmisa, iskay o kamautan o patalingho sa mensahe sa Diyos na makuha nato sa mga pagbasa. May problema karon sa mga simbahan. Ato mga simbahan karon usahay dapli nag-highway. Unya saba na kaayo. Usahay bitaw ani ganing tungod kay nabisi na po natong kasada, usahay maka-disturbo sa atong misa ni daghang mga sakyanan kung na puti mahimo. Kaya sa unaan naman na. Mao bitaw nga karon gidaan ni Jesus ang duha ka mga apostolis dito sa bukid. Kay ngano man sa tumoy sa bukid mingaw man. Mga kamayo mo kahandok og silence. Karon ang mga batanon, labi na mga bata sa generation, si malisang og silence. O nang kanunay ka makakita nilang butang earphone sa dunggan. Ano man, murag mabungaw sila og hilom. Sige butang earphone, sige butang headphone, kay mahadlok og hilom. Di naganahan og patawon og bay. Nga naman, mingaw sa amo, Father, laay. Sa una, mga matag mingaw. At ang ganita o manang humay nga na bag-ong namuswag atong lagkaw, kita ra mausa tibok adlaw. Kita ra man usa. Ato ta sabay patawon ta, kita ra man usa. It's good to be silent because when you observe silence, you can listen.
Nga ingon ang Ebanghelyo karon og mga pagbasa, patalinghog kamo, pamati kamo kaniya. So kinsa man ang angay paminawon o patalingugan, una sa tanan maminaw kita sa pulong sa Dios, sa mensahe sa Dios na naghatag nato og kalig-on, lawas o kalag. Amen.